Kay wala man tay lingaw, dali dirita sa hunasan mangilaw. Hello mayong adlaw mga palangga, kay hunas siso naman pod maong inyong nakitaan ang akong nawong diri sa hunasan. Pagikan ako sa balay, timing pag abot pa ni pagikan nagtibaw sa bungsod maong naatay na dala nga isda diri. Kay wala man tanan ni hapon nagdali-dali kay basig matauban. Dapat kahibaw ta mo diskarte kay basta manginhas gutom jud na kaayo. Og di pod pwede nga gamay ra ang atong oras sa pagpanginhas, dapat 2 to 3 ka oras ta maglakaw-lakaw aron lingaw. So dapita ako nang gidibaw na ang mga isda, latab o gonggong unya katambak ra niya nga akong dala kay maoy lami og humok nga kilawon. Naglisod-lisod jud ta ni atong tapyan or sangkalan kay lagi wa ta naka-ready. Padiskartihay na lang ang taklob sa pambansang Tupperware ang atong gigamit. Actually gamay ra ni nga isda ang akong dala no kay naa pa tay uban nga seafoods nga lutoon diri. So after deboning adto na ta sa pag-slice sa atong mga lamas nga medyo risky kay lagi wa tay tapyan. And basic ra jud nga mga lamas sa kinilaw ang atong gidala, kamatis, sibuyas nga kaupat ra nato gi-slice unya na pud tay gidala nga kalamansi 2 ka buok. And after that ato nang i-mix manghunaw tag siguro kay basig makaingon mo nga very unhygienic ang akong pag-prepare sa kinilaw. And atong butangan og suka, i-mix and we're good to go. Tara mga unta. Mamay oy.